Guys, this is Upa. Welcome back to my channel. Happy Sunday guys. Madong Domingo nitong tanan guys. Unsa gahapon nakalimot tay ko greet sa tanang mga inahan, sa tanang mga bugtong mga inahan. Happy Mother's Day nitong tanan og labi na pud naho. May mo greet na ako nga may mo greet para sa kaugalingon. Nanay na jud kay tanang responsibilidad hanang manggi ako. Okay anak, oy, ay uncle. Bitaw guys, karong Domingo, overwhelming kaadto sa gabi eh. Grabe na amis kung taman. Kay na anak ko no poy, mo bisita na ho. A few moments later. Shout out sa mga tao dito sa Injo. Mauwaw. Ganong mauwaw mo ka. Di parang ka na makakita ni mo, uy, gaman tong uyab. Ganong na naman to dito. Huwag na, lagi makakita, lagi mo mga uyab mo, comment na sang vlog mo yan. Uy, aha man ang uyab, ganun naman na dana. Magdano naman sinila niya mag-ingon. Ngayon nga, passing boot, hindi na panghilingan. Ikaw, magbaji na kang tayo mo tipon. Dapat kani usohon kung budget nakagusto, dapat pwede na po silang manguyab. Di ba kay Para Amerika ba? Oo, practical na ba? Sa grabe na pod. Para lagi sa amo. A few moments later. Magdangag saan tatagbalang hoy. May tricycle daw. Pwede man siguro na iliwag. O nga na lang. Paubos di, ito ara magkangundo. Nadaan lang kami ya. Init pa. Pag nag-uwan dili pod. Lapok ni. Oh, kay wa pa man mauwan sa kan pagbalhin na mo. Kalagra lagi ko pohon. I-shout out ra kana. Ako, shout out. A few moments later. Sana all. Tinulungan maglabas si Pau. Medyo lang. Panday mo laba pa. Package. Tugas na maglaba guys kay hindi mo kami mislihan hindi ka maglaba. First time pa dyan na guys, nanay mo tabang naglaba. Ano ba yung labi? Mo greet day ko og happy birthday ni Kuya Fructuoso Humamel nga naa sa Canada. Kuya, wa ka nag-ingon na nga birthday day nimo ron. Nalit hinughang great. More birthdays to come. Kuya, og mga tagan pagkabaskog sa panglawas. Anja mini more blessings to come. Dagan kadtong salamat sa imong kamaadyo. Dahil natman tapon pohon, makauli na ka para magkita ta. Kay gusto ko mulag sa imong bahay nga lamian.
Bitaw kuya, happy birthday. Enjoy sa imong adlaw nga natawhan. Paspas doy kay ngit-ngit na di na makitag buling. Huwag kayo biyahe, di ka ba? 2024 pa ng biyahe kaya karsada buhaton pa. Masigwanan na nga tangtang ng buling doy ha. Sige ra kag kuso-kuso pero buling pa day gihapon. Ano pag mong tanawon, ano yung buling? Guys, kisay gusto magpalaba diha, mo dawat mig labhunon. Dahil labandiro diha dagkakadugbukton buyag. Tugas na maglaba guys, kay muna isuot guys. A few moments later. Wala nang ano yan. Wa pa jud intawon sa ka magkuskus guys, sa mga kuskusonon. Kumbati doy pa nagsarabi ta pod. Kaya nga tambakan ng taglubhanan. Uwi na guys. Sakto na guys. Uwi na. Balak pa na eh. Balakin na ba? Sakto na guys. A few moments later. Manihapon tanin jud guys. Unja. Mapasalamatan jud ko kaadto sa ahang mga bisita ganina. Nga lumadpod silang taga Kandihay Bohol. Sila si Sir John Ayag ug si Ate Bit Ayag ug ni Dave. Daghang salamat kadto ninyo sa inyong pagbisita na dari bisag nagkalanrakas pa. Unja guys, manihapon na tanin jud sa dayong gipangsud-an karon. Kisay nagsud-an karog adobong tangkong. Gimingaw na jud kog adobong tangkong. Sabi na og sinanay magluto. Nga antanin nyo guys. Kay gikan pa mi nagkulata sa labhunon. Anja, tuawa pa na hay-hay. Gibabad pa. Basin og nana po yung maintriga guys. Kay mo lagi tong ang ipatabang og labas si Undoy. Anja arang daghanam gud kaadyo. Mong amo na lamang gitabangan. Kay naman pa ilang labhunon. Mong pasalamat na lamang po ko kay tingtabang po si Ja. Ug laba. Ay grabing daghana na lagi. Anja. Hi Connie, Ate Rosemary, Ate Mimi, Baso Art. Okay raman mi diri te. Imo lamang jud kong kabuangan kanunay sa imong chat. Anja katong nangutan na bahin sa katong sunog sa ang upload hapon. Kuan to guys, grass fire pero gikulawan lagi kog taman kay doon laman ari sa among gipuy-an. Anja kanila lagi pang naka-experience na kaugnay sunog ba. Makagdi na ka mahimutang. Papagali na human nga mong pajag sa sunugo na pod. Shout out day ko sa tanang taga Panas, Kandihay ug sa tanang taga Kanulin, labi na sa mga kaliwatan nila ni Sir John Ayag. Napanta nga okay ra mong tanan diha sa ato Anja puhon-puhon mula agra ko diha sa inyong dapit. Shout out po ko ni Ate Sherry Ulrich. Hi te. Amping pagkanunay diha te, salamat sa kanunay pagtimbaya sang channel. Ug ni Monica Yogster, hi Mons, amping pagkanunay diha sa Switzerland. Salamat kadto sa imong suporta ug kanunay pagtimbaya sang channel. Ni Kuya Proctos Humamel, happy birthday. Ug shout out po ko ni Lolo Manden. Daghang salamat kadto ma'am sa imong kanunay pagtimbaya pud sang channel. Di pud kay ahra sa namong tanan sa mga Burato vloggers ug labi na sang inahan. Daghan kadtong salamat. Shout out po ko ni Ma'am Lourdes Saladin watching from Japan. Hi ma'am, amping mo diha sa Japan kauban sa imong pamilya. Inat man nga mao kinagpanahon para magkita-kita tanin jo pohon. Og ako guys, sobra-sobra na jud daghang nadawat nga mga grasya. Daghan jud kadto mga tawo nga humo kadto kasing-kasing. Daghang salamat kadto ninyong tanan. Labi na sa mga tawo nga
open ka sa ilang kasing-kasing, open ka sa ilang kabubutan nga mutabang sila. Daghang salamat ka dun inyong tanan, kahibawa naman mo, kinsa mo, labi na jud tong gusto rang magpa-anonymous kay di nila gusto pahibaw nga sila. Daghan ka dun salamat ninyo. Nakahila morning lantaw sang sitwasyon. Salamat jud ka dun inyong tanan. Aga ra jang ikabas ninyo mga pag-ampo ra jud. Out day ko ni Kuya Romeo Kabalit Boyser. Salamat ka jud kuya sa imong kanunay pagtimbaya sang channel. Salamat pud ka jud sa imong mga mensahe nga grabe jud. Makapalipay jud ka jud imong mensahe. Appreciate jud na kadyo nga napoy mga tao nga magdasig na sa ingana nga butang. Ay daghan kadtong salamat kuya. Nat pantanga namo sa kanunay kabaskag sa panglawas kauban nimong pamilya ug kipsip mong tanan. Shout out pug ko ni Ate Nini Danggo. Hi te, kumusta naman ka diha te? Salamat kadto sa imong kanunay pagtimbaya sang channel. Gimingaw na pug ko nimo te kay wa naman ka mag-chat. Dahil nat pang tanga okay ra ka diha sa imong nahimutangan karon. Ug ni Ate Pil pod nga nasa Italy te. Gimingaw na pud ko nimo te amping pud kanunay diha te. Anja mao na to guys for today. See you again on my next vlog. Anja sunod na pud ko pohon mag shout out kay sukara paghang tingog.